Bird, nagparty ang unggoy. Nagparty ang unggoy, nag-birthday, nag-disco. Sana naman, tubaga lang ha. Tubaga board ha. Kailan ka board og elepante board? Board, kailan ka elepante? Kailan ka elepante? Ha? Kailan ka elepante board? Yan naman ko ng elepante. Oh, kailan ba ka elepante? Ano naman? Unsaon pagsulod sa refrigerator ang usa ka elepante? Board. Akong pautan nimo, unsaon pagsulod sa refrigerator ang elepante? Yan naman, pasundan man ang elepante sa dito. Basta lang kung unsaon pagpasulod sa refrigerator ang elepante? Di. Masaon, na, mangitag ng presidente nga dako na masulod siya. Oh, Dako nga na presidente. Wala mong tumagana. di mao. Ano nga naman? Abrihan nimo ang refrigerator, isulod nimo ang elepante, di kasulod ang elepante. Wala kayo elepante. Wala naman na presidente. Oh. Wala Di. kang magsilod. Bisag unsa ka gamay sa refrigerator, ang imuhar ana, abrihan rin mo ang ref, isulod ang elepante, di kasulod na siya. Dahil sunod. Unsaon niyo pagpasulod sa leon sa refrigerator? Unsaon niyo pagpasulod sa leon sa refrigerator? Board. Unsaon niyo pagsulod sa leon sa refrigerator? Mo, i-open nga po ng mga gawang. Oh. Ano, mag-open ng gawang. Masulod siya. Oh. Di, banamatik ka ng gagawa nga nga mo. Elepante. ang leon man. Unsaon niyo pagsulod sa leon sa elepante sa refrigerator? Kada ka ng presidente. Ano ka sa elepante? Dili, Jackpot board. Abrihan ako ang ref, waon sa nako tong elepante, isa pa nako isulod ang leon. Dili po. Elepante kami. Elepante. Ang leon ba? So, boards. Muna ta boards. Nasunod na ang leon sa ref. Nasunod na. Unsa man sa tao na po isulod na rin. Dali, ragot tari. Kapag ko na human. Yes, ako na. Bird, nagparty ang unggoy. Nagparty ang unggoy, nag-birthday, nag-disco, tanang mga hayop to adito. Unsa may wala dito nga hayop siyang parte. Unsang hayop pa ang wala kadto? Unsa mga hayop pa ang wala kadto, Bird? Unsa may wala kadto? Ay na ko na video mo. Ako na ko na. Adil lang ako sa Bird.